Mga igsuon ko diha ni Kristo, karun maong Domingo sa piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoo. Hapit na moabot ang tinuig nga panahon sa kahayag. Ang bulan sa Enero tingtugnaw pa sa mga nasud nga nahimutang sa amihanang suok sa kalibutan. Midaog ang kahayag batok sa kangitngit, ug ato karong gisaulog ang masanag nga paglaom sa kaluwasan. Sagad ang mga pamilya, mga tindahan ug mga katilingban nang hipos na sa ilang mga dayan-dayan sa Pasko ug tipigan kini sulod sa napulog usa ka bulan. Alang sa simbahan, ang panahon sa pagkatao ug pagpadayag dili mahipos ni matipigan. Ang piyesta sa pagbunyag sa Ginoo wala magbugkos ni maglangkob sa misteryo. Nagpahinumdum kini kanato sa lain pagayong bahin sa Pasko, apan nag-andam na usab kini sa hawanan alang sa matagsimanang pagbutyag sa misteryo ni Jesus, pinaagi sa pagsaysay sa matag ebanghelyo sinoptiko. Gisaysay sa mga ebanghelista ang pagbunyag kang Jesus nga maoy pagsugod sa iyang kinabuhing publiko, tungod kay ang nagkalain-laing mga detalye sa ilang pagsaysay nagbutyag sa iyang pagkasiya. Sama sa sulugoon nga gidayeg sa basahon ni propeta Isaias, mianhi si Jesus aron pagtuman sa kabubuton sa Dios. Gibalaan siya diha sa espiritu. Siya mao ang pinalanggang anak. Kining mga pagsaysay mahitungod ni Jesus, naghatod kanato ngadto sa mas hingpit nga kaamguhan sa misteryo sa pagpangluwas ni Kristo. Pinaagi sa bunyag, kita nahimong lawas ni Kristo, nga kinahanglang mo atubang sa samang misteryo sa pagkamatay ug pagkabanhaw. Kita usab kinahanglang ngadto sa Espiritu ug maalinggaton sa atong pagpakighilambigit ngadto sa Dios. Busa, puy-an nato ang kinabuhi sa usa ka tinun-an ug sugdan nato pagsabot ang tinuod nga kahulugan sa kasaysayan. Pamalandungan nato kini. Isip binunyagan, ikaw usab kinahanglang musubay sa mga giagian ni Kristo sa iyang pagkamatay ug pagkabanhaw. Andam ka ba nga musubay sa iyang dalan? Diha sa imong inadlaw-adlaw pagkinabuhi, gituman mo ba ang kabubuton sa Dios? Palihog manindog ang tanan ug atong awiton ang awit sa pagsugod. Thank you.
Sa ngalan samahan, huwag sana kung sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manahakyan ninyo. Mga iksuon, mag-inulso kita sa ato mga sala. Pero maandam kita sa pagsaulog ni Ning Santos nga misa. Nagakumpisan ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyong mga igsuon nga nakalapas sa kundaku uyabot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Musa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tamang anghel mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan uta kita sa Dios nga makaagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadun uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Dios nito sa langit. Thank you.
Magampo kita. Tunay og makagam nga Dios, ipaila mo sa sulimning pagi si Kristo nga imong pinangganganan sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimot untag kanimo ang imong sinagop nga mga anak nga nangataw pag-usap pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak nga buyog hariban kanimo diya sa kayusa sa Espiritu Santo. Diyos Santo sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo miingon, tanawa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili o gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niyag hustisya ang kanasuran. Dili siya musinggit ni mutuaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw ang kahayag sa kanasuran aron pagpabuka sa mga mata sa mga buta ug pagpagawa sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Bindisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Bindisyonan sa Ginoo o kalinaw tagi ang Ginoo, kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya o pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya. Simbahang Ginoo diha sa balan nga sapo. Sa Ginoo o kalina aiyan. Ang tingog sa Ginoo anay babaw sa ka pigan. Ang Ginoo'y babaw sa lapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan. Harianon ng ang tingog sa Ginoo. Sa Ginoo, o kalinaw sa akin.
nagadalugdog ang Dios sa maya. Ug diha sa templo sa tanan nagaingon himaya. Ang Ginoo nagalingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo nagalingkod sa trono, nga hari. Lisyonan sa kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Diyos walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya ug nagbuhat sa matarong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaret nun nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo manaa kadinyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mubunyag kaniya si Juan. Siya mingon, ako ang angay mong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo. Apan itubag siya ni Jesus, pasag dilang nga mahitabo kini, kay nining pagiha, magatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa mioyon si Juan. Sa pagkaman kayo nagbunyag kang Jesus, miyawa siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niyang Espiritu sa Dios nga mikunsan daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingwikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag natun tanan. Kanawan lawa atong gisaulog ang Domingo sa pagbunyag sa atong Ginoo. Piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoo.
Usa ka pangutana, labing siguro mausap kini ang mga pangutana nginasatong kaugdingon. Nganong nagpabunyag paman ang Ginoo? Uga ngayon bagayon siyang pagbunyagan. Atong hinumduman mga igsuon nga ang bunyag ngagihatag ni Juan ngadto sa katawan siyang panahon. Uga ang bunyag nga iyang gihatag ngadto sa Ginoo. O sa inikamatang sa bunyag, itawag kinig bunyag sa paghinulsun sa sala. Bunyag sa pagtalikod sa daang kinabuhi. Bunyag mahitungod sa pagbago sa kinabuhi sa tao. Bunyag sa paghinulsun. Nagkinahanglan pa ba ang Ginoo mubiya sa sala? Nagkinahanglan pa ba siya nga motalikon sa bago daang kinabuhi? Bisa na nga itong bunyag nga dadawat, bunyag kinialang sa kapasayloan sa itong mga sala, aron madawat sa tao ang kaluwasan. Kung mag-iskot kitag, mga butang susama niini, wala na magkinahanglan ang Ginoo nga siya pagabunyagan pa. Kay siya Diyos, kay siya wa na'y angay pang hinulsulan, apan nga nung nagpabunyag pamagayon siya. Mga igsuon, ang atong Ginoong gitawag siya og Emmanuel, ang Ginooban siyang katauhan. Huwag niya siyang papabunyag ni Juan sa makausap pa iyang gidasunan ka ng kamatuuran nga siya uban gayon siyang katauhan. Gusto og buot sa Ginoong nga makighiusas sa iyang katauhan nga iyang pagkulason. Nagpakasama siya sa usa ka kriminal, sa usa ka makasanga aron sa pagluwas sa tao. Buot siyang makihiusa sa tao, buot siyang dawaton sa tao nga dili lahi, dili layo sa iyang katauhan. Gani siya sama kayo nato sa tanan. Sa tanang butang, gawas lamang sa usa. Gawas lamang sa sala. Diha siyang pagpabunyag ni Juan, buot siya nga dawaton sa iyang katauhan, nga uban siya sa iyang katauhan, nga iyang pagkamatian, nga iyang pagluwason. Kung atong pamina pag-ayon itong Ebanghelyo, mapitay inungdan nga si Juan nagdumili sa pagbunyag sa itong Ginoo kaya nakaila siya kinsa katong tao nga biduol kaniya. Mingon si Juan, ako ang angay mong bunyagan, apan nga nung ako naman hinuon ng magbunyag kanimo. May igsuon, indot kang tubag sa itong Ginoo, mingon siya, pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining pagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Ang iyang pagpabunyag ni Juan apil na dek kini sa gilatid sa Dios alang kiniya. Kinalan iya kini buhaton aron iyang masunod ug ilang matuman ang tanan nga gilatid na sa Dios daan nga ilang pagabuhaton. Mainungdan nga miuyon si Juan. Kita sa pagkakaroon o sa bisan sa atong panahon kung mag-iskot kitang bunyag pagkadaghan pang mga butang at tingali waha na itong masamti. Nasayan ko sa kagamayang parukya doon ay pista sa usat ka kapilya, walay ka to kay doon na may pagabunyag, doon na may bunyag humas misa sa pista, ipahibaw ng daan, layo pa, nga doon ay seminar sa mga ginikanan o sa mga mangugos, alang sa mga, o at alang sa mga watang pagbunyagan. Mapila istorya, ipahibaw ka to, ay misang pari, pagkamas misa,
ng lista mga katigista sa mga bata o sa mga nangugos o mga inikanan aron isundang kunya kunya doon ayo sa katao sa kalaki midol sa pare midol na ko kainom-inom raba padre doon na tako'y reklamo ni mo unsa man naihaw naman kundre unsa naihaw na naihaw na ba para sa bunya yan sa may problema anak. Niingon bang ko ng mga katikista nga di ni bunyag ang bata kaya wala kami ka-seminar wala ba rin mga makahibaw kaya naos man nagipahibaw man nga doon ay seminar sa mga ginikanaw sa mga nangugos ang nakahibaw kung midri pero busy mo kung mikayo kaya kung inan adi dyan na mapil bunyag doon bueno bubunyag na pang kinala mo seminar pa mo. May mga naging espesyalon mong seminar aron lang mabunyagan ng bata. Naon sa paningon matumang tao, kung maugan ni Nadre, maapay mo balik na lamig relihiyon. Kung sa akong tubag, iakong ignan, labalhin. Kaya yung mga tao sa manimo, di po daangay pugnan. Kung sa kabutang tinuray, wa nato kini masabti kung gali na sabtan kini pandili sa tanan wa nato masabti kung unsa ka importante kining bunyag nga pagadawaton sa usa ka bata unta makakita ang magiginikanan apil ng mga nangugos nga sila adunay dakong kalabutan ini maong sakramento sa bunyag kalagi sila man ang mga taong nagalibot ni maong bata nga unta sila nakasabot unsa kini maong sakramento aron sila mahimong mga taong maayong mga giya modelo alang ni maong bata aron maumol kini maong bata mutubo kini mahimong usa ka tinuon buutan nga sakop sa atong katilingban buutan og matinud-anon nga sakop sa simbahan apan usa kini kabutang tinuray magigsunawa pa yung mutuhop sa atong kasing-kasing. Misan gani kita mag-iskut kita mga seminar sa atong parokya. Mingon panalitan, alas 8 magasugod ang seminar. Kay bunyag alas 11. Doon na pag-i mo abot, alas 11, kaya mo tambong sa seminar. Balik-balik man ang seminar, padre. Kinura, balik-balik kung dagal kang anak. Apano sa kabutang angay pa hinumunuman ako sa katao? Sa mga butang susama nindi kay dili kini sayon nga buhata nga mahimong ginikan o ka mahimong maninoy o maninang sa usa ka batang gibunyagan. Nakabunyag ko sa kabata, matanong pagkaayog mga ginikanan. Ang babaeg lalaki, ang inahan o kamahas sa bata, matanong pagkaayo. Kunya ang mga nangugos, perte po mga batanong na. Gani sa nagpadayon ng miss out sa niya ang bunyag magsigilag pahiyom sila ngisi tumang bata ako natanaw wak mjod musud silang unaon ni bunyag gani di mo tingog nasaan ko laing parukya pista puto mas pista bunyag. Doon na sa kataong ako pong kailang, gani akong pari-pari, nangugos. Niya panos po niya, di ba na may threefold question diha? May tungkol sa, nagatuo ba kita sa Santissima Trinidad? Pag-ingon pa na ako, nagatuo ba ka mo sa Diyos samahan, mag-gawam sa tanan, babuhat sa langit o yuta? Tubag mga tao, kusog rin ba dito? Nagatuo pa rin. Nagatubag ka mo ni sa Kristo bungtong anak? Perting tuha pa rin. Nagatubag ka mo sa Espiritu Santo? Kinatuuhan pa rin. Akong gisipatan, nakasabot, huwag na mo tingog. Dili kaya gayagaan ni mong sakramento? Kaya kung magpili kita mga tao ngayon yan na
Kunuhay na himong maninoy, maninay sa imong bata o kaginikanan nga wakasabuton sa kinimong sakramento, wala gayoy maingunato sila ikapaambit ngadto sa bata aron kini mutubo mahimo usa ka buutan nga sakop sa katilingban ug sakop sa atong simbahan. Daghang mga butang nga atong gi-associate ninimong sakramento. Panalitan dunay uban manhaad kunuhay. Unya ra ni bunyag ning bata mo edad ng 7 anyos. Kay lagi panaad, ngano mo man panaad kay pinangayo maguni bata padre. Ibunyag ang 7 anyos panalit ang budaga na. Nagbunyag ko sa kabata. Akong ipangutana, pila nakatuwi ni bata ah? Kuan na padre, 5 anyos. Nganong karon pa man ipabunyagi? Pingo na nga mani, nga nga mga istorya, padre. Pagkataon ng bata, humas sa katuig, nagplano ming bunyagan sa nutuig, busa nagbuhi ming baboy, nagbuhi ming baktin. Niya pa din namatay man, ang baktin. Mautuwa mo bunyagi, auto na palit na punoy baktin, iawat sa nutuig, mabunyagan ng bata. Nausap pa rin naman tayo ng mapunong baktin. Huwag yapon mapunyagi. Niya karoon nga nung napunyagan na ba yun ron? Anong palit na lang yung baktin dako pa rin? Ano rin siya nag-ihaw? At kung ginginan, ano sa may maayo? Kanang baktin mo itong punyagan, ang bata mo itong ihawon. Ingunin na mga iksuhon. Huwag kita makasabot kung unsa ka importante kini mong sakramento alang sa bata. Kaya kung tinod pang nakasabot ang maginikanan, nga labaw mang kinigikinanglan sa usa ka bata, aron niyang maangkon ang kaluwasan ng siya mahimong tinuod kayo nga sakop sa simbahan. Apan kung ang maginikanan wa makasabot nini, mo na may tabo, mapunyagan maayo, hindi po daw, sa ang taman. Lalo sa mga butang, inibitang usap-usap sa ngas bata. Magkano kita mga istoryang susama nini, ibunyagan ang bata, maunay ngan. Unya kay masakiton man ang bata, usbon ang ngan. Di man ang bunyag may tambah sakit sa bata. Patambali na, nanang doktor. Sa gihapon atong gi-associate kini mong sakramento mga binuang nga wain taon yoy kamaturan way sukaranan mo na umundako ng bata maglisod na o sa itinood nga ngan apan mga igsuon ang tinood yung ngas bata kanang bata nga gihatag niya panahon sa iyang bunyag dili kay magbuot-buot kitag usab sa ngas bata. Doon ay ubang mga tao, panalitan, di malagita kaundan sa nga nga gihatan na ito sa mga kinakanan. Pag dako na ito ang matamuangis sa tungan, ato ipausap. Mga igsuon, ang ngalan panas bunyag, mo na kang nangalana ang maingon na ito na ipatik sa itong mga agtang. Kung mo na kiningalana ang naisulat sa giingon, basahon sa kinabuhi. Busa nga nung atong usbon makanamuan naman na itong gihatag ngaan. Nga daghan kita mga butang, mga patuto nga itong giuban nining mong sakramento. Mga igsun unta atong usbon kining mong mga butanga. Atong putlon kinikendi, yun ni maayo. Kung kita nagapadayo nining mga butanga, ang nagasunod in tampo mga bata nga makasabot sa ilang gisunod, magsunod-sunod na lapod. Nagbunyag ko sa pista po to. Unya, natinga ako kaya mga tao yung mga bunyag bitom na nagan gawas. Unya, doon na po yung usan na unsa ba dito mas bintana kalusot bintana sa kapilya kaya lagi
adunay patuotuo kun mawahi kuno ang bata gawa sa kapilya dunay daotang mahitabo. Nya nga no matuosa dito man palot sa bintana. Kaya lagi matod pa magdaog kay dunay igsuon diapon dungans pagbunyag. Pagkadaghang binuang itargo naglisod-lisod sa itong kauglingon. Panalitan ito pagpanagang ng mo pata. May nga napon mo ang pari bugod. Katapusan mga iksunindot ngayo, doon atong ipaminaw pag-ayo, doon ay mga pulong katong gilitok sa atong Ginoo ngadto kang Pedro o ngadto kang Juan. Pasag nilang nga mahitabo kini, kay hinining pag-iha, magatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Mga igsuon, usa gani mao kini ang pinakadakong timaan sa usa ka taong nakadawat sa bunyag. Siya mahimong usa ka taong nagatuman gayud sa tanan nga gisugo sa Dios. Iyang gipuy-an kini maong sakramento sa bunyag. Iyang ipaambit kini diha sa iyang mga kasilinganan. Nahimo siyang usa ka taong buotan gayud adunay pagpanginlabot sa mga kaliukan sa atong katilingban. Kay siya tinuod man nga nagatuman o nagasunod sa tanan nga gisugo sa Dios. Musa ato sab nga pamalandungan kita nakadawat na sa bunyag, apan sa atong pagkadawat ni maong sakramento sa bunyag, nahimo ba kitang tinuod gayud nga nagmasinugtanon o nahimong nagsunod gayud nagatuman sa mga gisugo sa Dios kanato. Magaigsun makaingon kita kawang lamang atong pagdawat ni maong sakramento kundi ha sa atong pagpakabuhi, sa atong pagpuyo ng katilingman, wala kita magatuman o magasunod sa mga gisugo kanato sa Ginoo. Kaya usas mga dagkong timan nga kita tinuod nga nakarawat ni mong sakramento, sama sa gimo ni sa atong Ginoo, siya nagatuman sa tanan nga gisugo kaniya sa Ginoo. Mausap kini untang mahitabo kanato, magatuman kita sa mga isugo kanato sa Ginoo o kining tanan ato gayong puyian o kipaambit kini nato niya sa usag-usa sa atong katilingban. Manindog paliho. Nagato kami sa usa ka Dios agamahan makagahom sa tanan magbumuhat sa langit o sa yuta o sa tanang mga makita o dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak samahan sa wala pa'y katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuon nga Dios ikan sa Dios nga matuon. Yanak dili binuhat o sa kinaiya samahan. Pinagi kanya nga himo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao galang sa atong kaluwasan. May kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, na imo sa nga may lawas, gikan ni Maria ulay o nahimong tao. Tungod ka na itong ilansang sa sakros sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay o kinubong. Sa katulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuma ng kasulatan. Misa ka sa langit, huwag nagalingkon sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron pagukom sa mga buhi o sa mga minatay. Huwag ang iyang iharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoog ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya, samahan huwag sa anak. Nungan samahan huwag sa anak, gisimba sa gihimaya, o misulti pinagis sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katulikong apostolikong asibahan. Nagaila kami sa usa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Karuan lawas sa pagbunyag kang Kristo, ang kalangitan na abli, o ang Espiritu may konsant kaniya. Niya sa atong mga pag-ampo, pangayon at usamahan ang pagbukas sa tuburan sa iyang mga panalangin diha sa kalibutan. O kita, muingon,
Ginoo puna kami sa Espiritu. Ginoo puna kami sa Espiritu. Alang sa simbahan nga sama sa iyang Ginoo, ang pinalangga samahan, nga ang iyang mga panalangin mabubo sa simbahan, o ang Espiritu samahan, mukunsad kaniya uban sa kamatuoran o gahom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo puna kami sa Espiritu. Alang niya itong gisangunan sa mga buhat sa pamunuan, nga ilang alagaran ang tinubdan sa katungod, og manlimbasog sa pagtukod sa tinuod nga ustisya sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo puna kami sa Espiritu. Alang niya itong nataphaw diha sa ilang bunyag, nga modilaab ang ilang pagtuog gugma diha sa ilang kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo puna kami sa Espiritu. Alang kanato og sa atong katilingban, nga madasigon kita pagsunod sa tawag ni Kristo diha sa pagbunyag og magtukod sa matuod nga hustisya sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo puna kami sa Espiritu. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo puna kami sa Espiritu. Alang ni atong mga nangamatay, nga atong giampo, nga ang gahom sa grasya sa Dios, magdala kanila ngadto sa katumanan sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo puna kami sa Espiritu. Magagaw mga mahan, pinagis sa mong bunyag imo kaming gisagop nga imong mga anak. Pamatiang amo mga pag-ampo, pinagis sa kayo sa imong pinalanggang anak, among Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Pag-aigsoon pag-aampo kamaroon ang akong inyong sakripisyo, dawaton unta sa Diyos, samahan, magagahum sa tanan. O Ginoo, dawat ang mga gasang igihalad atol sa pagpariyag sa imong pinanggang anak. Himuang ang mga halad sa mga nagtukin imo. Dawaton utang ang sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Santos nga mahan, tunay nga Diyos, sumaygahom sa tanan. Ang agmatarong kayo't nga magpasalamat kami kanimo, kanunay, og sa tanang napit. Pinagi ni So Kristo among Ginoo. Pinagining katingalahan nga mga misteryo gipasawot mo dito sa Ordan ang bag-ong buniyag. Aron tungod sa tingog nga gikan sa langit, katuohan ka nga ang imong punong nagpuyo uban kanamo. Og pinagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati, gidihugan mo si Kristo ang imong sulugoon aron ilun siya sa mga tawo nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Og musaban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa mga himaya, duyog sa langway hunong niya pag-ingon. Santos ginikao Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pag santos nining mga gasar may mo kinialang kanamo. Kalawas og dugo ni Jesu Kristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya paano, may pasalamat kay Nimo. May pika sa bihatag niining at to sa iyang mga tinunan o bingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana. Kay kini mao nga kong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kans. Ipasalamat ka niyo pag-usap. Mihatag niining at to sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kiniyog panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kinimaw ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay ng kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron na mga sala mapasay, Lord. Buhata kiniyaron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu Kristo, rigahalat kami kanimo, amahan, inigpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga mga tupang o kumuanagad kanimo. Himuaga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdamig Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami niya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinamdamig niyo sa pangamong mga igsuon nga nagamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ugang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy ikaming tanan, himuha kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uba ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uba ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kadila, amo ikaw nga daikunog, amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya, ang diha kaniya. Iyatang anak kanimo, makagahong niya bahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya. Hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan natong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoong, yamo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Arang tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Huwag mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manonobos. Ginoeso Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihata ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi ang pagsaling sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manahakyan ninyo. Ato ipakita ang timaan sa atong Panginig sunay. Paragdayat manahakyan ninyo. Paigsoon kiniwang kuraro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula nagidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Kinulakwang ang makalawat kanimo, panipamulong lamang o mamaayo. Oh,
palihog manindog. Magampu kita kuman mabusog sa santos nga pagkalawat nangamuyo kami kanimo Ginoo nga pasaylunta mo kami sa mo mga sala kami nga namati nga matuon sa imong bugtunganan pagatawgon umay mo tangayod nga iyang mga anak pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod. Ang Divine Mercy Home Evangelization Seminar pagahimuon na usab niining talaan sa schedule January 18, 2014 Sabado adto sa Tubod Monte ug sa January 19 Domingo adto sa Kantagay. Daghang salamat Divine Mercy Coordinator. Daigo nag pasalamatan nato ang Dios pinaagi sa masipang pakpak. Usab nga pasalamat sa atong Presider Santos nga Misa, si Father Basilio Oxtero. Pasalamat usab sa atong mga altar servers, mga lay ministers, sa atong kamadrihan, o sa atong nindot nga choir karong buntaga, atong pakpakan silang tanan. Tuguti ko mga igsoon nga magpasalamat kay wa ko matagaig kay gayunan sa pagpasalamat kanila sa dako kayong okasyon nga nahitabo sa milabay nga Domingo tungod sa kadaghan sa mga tao. Una, atong pasalamatan ang komitiba sa pagpadagan sa komita o sa pagdagit sa mga bituon, no? Kining maong tradisyon ato gining giisip nga proudly hagnaanon. Unya, dako na tong utang kabubuton sa mga tao nga nagmaniho ni ini. Kay lisod ba ya ang pagbuhat sa pagpadagan sa komita? Mao ka kang Brother Bilyong o kang Brad Mingoy o sa ilang mga kaubanan ato silang pakpakan. Magpasalamat po ta sa banda, no, ka maugi maghatag po og kanindot sa maong okasyon ba ang banda sa hagna na endangered species na labani sila ay mahadlok usahay nga magkagamay sila ba mao nga unta madasig ang mga batan-on nga nabay batan-on nga kamao sa musika mga musikiro nga mo join nila kay mao ni ato unta nga paligunon sa lungsod sa hagna kini atong banda, no, kay importante kayo ang ilang papel sa atong lungsod. So ang banda sa hagna atong pakpakan. Unya, salamat po sa nagpatigayon sa kahapsay sa maong okasyon. Ning tabang nato ang kapunungan sa Guardians o ang kapunungan sa Tribu de Goyo ato silang pakpakan. Mga igsoon, nagsugod na ang nobinaryo sa Diyos nga bata, ang Senyor Santo Niño. Unya, ang ilahang kapistahan, awang atong kapistahan, sa Santo Niño pagahimuon sa sunod Domingo, no, mamupuni ang adlaw sa sinulog sa Sugbo. Dini sa ato magpiesta pud ta kunya ang misa ni anang adlawa alas 4 sa hapon. Kunya sundan day nato sa dako nga prosesyon pasidungog sa Dios nga bata. Dasigo nako ang tanan nga moapil ta ning maong prosesyon kay dako kini nga piyesta sa atong simbahan ang pagpasidungog sa Diyos nga bata. So, sa sunod ka na nga Domingo. Sa katapusan, mga igsoon, ako mangayog dispensa sa taga-Kanhulaw, ilabi na sa ilahang mga opisyalis sa barangay, kay kagahapon unta, maghimo man mi og balay dito sa usa ka pamilya, dito sa Kanhulaw. Pero tungod sa ngilad kayo nga panahon sa sigig ulan, among gi-cancela niya, i-postpone na to
karong umaabot nga Sabado. No? So manghinaot mi nga wala sila maluya sa ilang pagsuporta kay nakalungag na rabas lagpamahaw para sa mga panday niya wa man malahos, no? Pero karong umaabot nga Sabado ana sa kanhulaw niya sa sunod pagyud nga Sabado sa January 25 amo lang ipahibaludaan adto ta maghimog balay sa Barangay Lunoy, no? Natay tabangan pod didto. Kana lang mga igsuon, daghang salamat. Enjoy your weekend. May God bless you always. Thank you very much. Palihog manindog. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan. Ang Amahan, ugang anak, ugang Espiritu Santo. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa, atong dadun, ang gugmaw kalinaw ni Kristo.